Hi guys, masang andal yung tanan. Sila muling reklamos ang naum. Ngano ko nung nagingani ko nung lipstick nga nang ngeling nga batro ko nung palingki. Di pa kadihaga yung mga asawa gwapa. Nga kabulok sir. Namatang kong lip tint kay aron nila og lispad. Kaya nalagi sig pa na maay nga lispad ko kumurag tari matay na. Ay cancer in Jesus name. Di pa ko gusto mamatay. Gusto pa tao kung mata sa kang kinabuhi. Mao galing na ning kamot ko makakitag kwarta para ipa-doktor. Karong taas pag kang kinabuhi. Ginoo ra man ang pinagbuhat sa atong kinabuhi. Ug karon sa rataman, pero agi pa nga sa Ginoo nga. Gusto pa jud kong mata sa kang kinabuhi. Kaya naghampak ko buhatan na rin kalibutan. Ning ahang lip tint mao ni Kaplorame. Nga isanggi padana ka sa Manila. Karo kunong di kunong ko na rin mga lispad. Ngutang ko nung lip tint. Sila mo pud mo reklamo. Hadag siguro mahaling ko sa merkado. Pero po. Tabuok. Hindi ro. Kasi tamis na. Muari may palingki. Hindi kami sa bukanan. Kero mo na? Kaya pinita ka sa parang na room. Nga pa ito bagas dia. Si sumabong. Balik na lang mamaya. May lang. Daanan lang. Laka. Daanan lang kuya. Sige. Daanan dito kunin. Sampo? Ay, sampo sa litma. Yan. Ito? Yung basket na lang. Ano pala pink? Yung Will. Ha? Parang kada lamang pink nga. Silanan. Ano man? Lagnuta. Bagay. Yung tapad ko ka na ito mag-imungaw. Lipstick ka kay aron dito yung nagkuanlis parang dito ay pagkarang lami. Tigil sa ta. Kanso na tili ka way unon. May bitsin kayo? Buti na, ay bandiga pala. Dumaliit lang. May parangat na naong. 123. Muli na may. Umanang kamalingki agahang barang nga bagutan. Sana un. Ito ano kayo? Ano na iskin na ibutang? Oh. Ito sa tricycle dito. Magtawag naman tag tricycle. At mag tricyclean. Hindi magluto kaya nag-abot pa haway sa abot maridyo. Sa kabila daw kuya. Diyan sa may tricycle na nakaparking. Tagahan na dito ba? Ha? Tagahan Jess? Tagay, pero sahan. Inasahan. Di ano may, luwi laman ng ahang bana. Nagpas anak ko an bugas, kay konsumo na. Wala ko ano? Sunod na pud. Bugat di. Kucing? Kilo. Hay, bugat na nga kung arsahon. Bugat pa rin bugat. Pagtingin. Ano ba? Grabe na pag ka, ang gana na rin niya. Maroon ko rin ni karton. Di mag-abar si limul karon. Kaya ida sa kung pagsilbihan sa kaadlaw. Magluto og sedan, nag-request ko og sinigang. Lo sa lang sa strip. Nag-request ko og sinigang, insi. Sila mo rin para doon ron. Di palit pa ganyan bugas? Mo pa nang bagasan ng ipalit mo di ba uno? Ni, umpad no, may nga na sa unang. Pupupandan. Hani man na siya. Mana. Pupupandan. Mawalin sa kusko ang limwil isang bag dan yung nabay. Sobra. Isang pangistaraan, Meralco. Marahin. 195 dyan sa mga asa. Hindi ko man yung beauty products. Di ba isang tulong yan na? 12,000. Daan sa maning optical. Ito. Ito nga sa lamin. Lamin ba? Masupot-supot. Mata. Amo na yung kita nga tubig. Ang Meralco. Lagi. Nga rin mag-gisa ka ng beauty products. Gamera mo lagi. Isda, iluan na na. Isda, present. May lahat tagay pa kugalawans. Ang pa ito parang ay beauty products po. Bayan ako. Joke na bitaw guys. Hindi na kung kinahanglan ng beauty products ay beauty daan. Wala naman pagkain. Hello.
Jam. Parang mo tama lagi na. Hay mana. Chip cook sumabong. Ay wa siling muli uli sa taytay karong adlaw. Dara ra si Zaskuan, hindi lupa. Nagbanding sila sa mga pagumangkang dari. Parang lingawan nila gani harito silong. Nanggi kiog-kiog. Bagtong ta may ginhas kuan. Plaza, tasangkin. Wa minida dyan kay ninguwan man. Lain lang dari panahon kay inig ka hapon mo uwan. Kusog na bagazir. Ay ugma sa buntag das limuil mo balik sa taytay. Nagsarado sa siya sa pisto kaw kadlawan ning pahuway sa siya. Karon na pangadlaw siya ning pahuway. Kada sa aga sa bunson man. Karon siya ning pahuway kay ikapoy. Das limular sig ngiit. Taghaningan nga paundangan ako ng vlog. Na yung mga nag-comment sa Facebook. Kana mag-vlog sa Facebook kadaghan lagi mga basher. Na iniingan nga paundangan ako ng kugarde ko ma-stress. Kana mga basher okay ra man na. Naman po isahe nga mag-vlog ko. Kwanto baro makita nila nga na wala na mo galang ibuhat. Mo nang ang vlog sila. Mao nang ang vlog sila kay arong maka-realize ba nga na mao dahil lang gibuhat. Tug na may pagunlan hindi ka maghagok. Unsa ka matog? Basta kada hiniingan nga paundangan ko ng vlog kay aron ko ma-stress. Unsa karong adlaw ha dun ginahon og madyo. Nga haba sa undangan. Kuan lang pagka nang ilaajan ko. Hindi ko mag-video-video na ko buhatan. Magsigil naman nila ko danig hinaptag og karang nay wa ko vlog. Bintaha man sa programa vlog kay makatabang man sa atong panginabuhian. Naganahan nila ko kunahanga undang ba di. Inja, aga pang ginahan og undang ko. Wa ko buhatan. Mas stress na hinon ko kasi gara ko hinaptag. Kaning vlog kay nalingaw mo ko daan ni kana mo istorya ko nalingaw mo ko daan na. Agay lang kitaguan kay naalay ko ng mga basher. Karang mo pasakit o istorya. O karam sinanahe. Kay kinsa pa'y magabaan. Sila man po di man ako. Di ko mundang guys kay sayang. Maazo na naman po di. Na ako'y masildo nga pila kabuan ni ngana. Makatigumpod ba rin siya. Makapalit ako sa ang tambaw. Kaysa nga na wako buhaton. Masigira ko lag-lag sa kwarto. Kaya ang barag lagi ang iundang. Kung ang paradyo naman gihapon, di ko maundang. Sila mo lang ingnan nga. Maundang kong vlog nga na kay nalaginingan nga paundangan ko. Sila mo okay ni Jaw ka ng paundangan ko. Kaya naman ko na si Zay. Kita po nga, maradyo. Makunikuhan o ka ng naipay itong tambaw. Pero gusto mong panahon nga na ko kwarta ka o galingan. Mauwa mo po ka may magsalig sa banay nga na. Sige pangadyo nga na. Sa kwartas bana, kaya sa pa na magkatumbuzon ta karugazan. Mahadlik ko kay basig karugazan at tumbuzon na ako. Karena mapungat na nahe. Kaya nga nalagi, sa mapan ko, nagang ko ipapalit, nagang tambaw, mahal. Diyan na pa ibayad sa check-up. Ang bayad sa check-up, danas Philippine Center sa ang doktora, 1,000. Diyan ko, ang gamit na ang PWD, di may mo na lamang 800. Maunang mo gasto dyan lagi gapon. Basta maor to guys. Di ko muundang vlog para dyan gihapon. Basin siguro po kung ka nang nai-operahan ako. Anak ko mo pahuway sa vlog kay siyempre gikan gi-operahan kasi mabughat. Mga pila ka buwan siguro po kanang gikan ko gi-operahan. Anak na siguro ko muundang vlog pero inighaman diha. Mabalik ra pud ko. Kay mingawan pud munahog ka nang nai. Wala yung mag-alay oras na sa YouTube. Wala na sige katawa. Mas mga nang paradyo ang gihapon ko na vlog. Bahala na lang mga basher diha. Kinsa po'y makasa, di ba po ako. Sila lang po'y makasa kay nagpasakit sila o istorya sa lang isig katao. Ako makabasa kong mga comments nga ngilad na sa YouTube. Manang i-remove. Hanggang po sa Ginoo nga puhon-puhon successful agang operasyon dali ra ko maka-recover kaya ron ini ka December ini birthday na puhon baskag na basin dahil padug napay pag-asa
karang inigkuan na angiogram. Iniglili isang kasing-kasing og basin dayo og kanang nay kitagaan ko milagro sa Ginoo nga aga kasing-kasing na normal nagbalik. Basin nagigiding kag sa Ginoo aga mga pagampo ngay nga na gusto jud ko healthy nga lawas. Mao nang napa ko pag-asa inig angiogram. Before pa sa operahan himuon na siya. Dili na kasing-kasing og asa sa jud pitong ilang nga kuano pa adto ni nga na. Dawas tinday og kanang na okay na. Di na maradyo ng opera. Atong gihatag nga GL sa Congresswoman ni Alexi ug ni Banban. Atong gihatag sa laing tawo nga nakinahanglan kana mas grabe pa jud na og kahimtang. Ang ihatag nila og kanang nay itugot sa Ginoo nang agang kasing-kasing day giadto na. Basta day karong gabi nagtuog na. Hikapon sa Ginoo kasing-kasing. Wow, na yung sakit ng tiri. Kaya gusto sa healthy nga lawas. Ay, salamat. Praise the Lord. Muli nagang halangdong esposo. Katapusan ako balik. Katapusan sa September. Hihit. Kami, karoon. Sa mga naman na pero di ito nakaantos. Tingaram ko kayo mo abot naman dari gabi ang dako. Ningaw man na si Jess, isang gwapang asawa. Mura silang dekantos. Mura ganito gabi ng dako, naghuman na sa tinda. Nana po siya suke nga isang sakjanan. Ngay hatod na siya dari kong gabi Ladyo ba sa padang taytay og mutin lupa. Mura pa dukuan. Alas siya og tagbilaran. Orang sa biyahe mo to. Di ra. Tunok ko.